sila nga dili mo dawat kang Kristo isip Dios o manluluwas. Nakaila naman ka mga igsoon kung kinsa ang mga tao sa kalibutan nga dili mo tuo nga si Kristo usa ka Dios o manluluwas. Kana sila nga dili mo tuo kang Kristo isip Dios o manluluwas, maglangoy-langoy sila sa lake of fire. Di na madala og spaceship, dili na madala og ship, dili na madala og arka. Kay ang tanan nga mga butang ma-melt pinaagi sa fire. Grabe kataas ang pagtuo ni Noe mga igsoon. 120 years. Di ka kakapulan ang nagwali. Tuo sa Ginoo, nailunok mo abot pagkatapos dili sila mo tuo sa imuha kay Noah. Gaingon kag lunop nang liki mang yuta. Noah. Wala maging nga nang liki ba? Noah may kag lunop niya wala magani ulan nga. Sabay, nabay ulan sa ba? Lunop niya wala magani baha. Wala gi sila mo tuo kang Noah may gisuonan. Ang nahitabo, nangundang sila tabang kang Noah. Panday unta sila uban ni Noah, pero kay abot og 10 ka tuig, 20 ka tuig, 30 ka tuig, wala magi baha, walay ulan. Di niundang sila pagtuo kang Noah. Og tungod ni anak mga igsoon, niabot ang lunop. Si Noah ra gud ang iyang pamilya mo ay nakabaton sa kaluwasan gikan sa tubig. Ang uban nangundang mao na mga igsoon nga nalunupan sila. Abi bitaw ninyo, ang muundang sa pagtuo nagpasabot nga wala gid gatuo, piki ilang pagtuo. Ang tinuod nga gatuo mula hutay sa pagtuo. Mao na ang mga igsoon, tinuod na ginaingon nga ang mula hutay maluwas. Kano sa man ang mahitabo nga ang mula hutay maluwas? Apil ka na karon. Kung malahutay ka pagtuo sa Ginoo, luwas ka. Pag dili ka mulahutay sa pagtuo mga igsoon, ang pagtuo mo piki, dili ka tinuod nga iya sa Dios. Ang pagtuo man gud usa ka na siya kabutang nga ikuptan sa Ginoo ug gihatag sa Ginoo sa imuha. Once nga mahatag na sa imuha ang pagtuo, Ephesians 2:8 ug 9 ug Philippians 1:29. Kung mahatag na sa imuha, di na nabawion sa Ginoo. Romans 11:29, for the gifts and calling of God are irrevocable. Ang mga pagtawag sa Ginoo kanimo dili ka na mabakwi. Busa mga igsoon, once nga matagaan na kag pagtuo, imuha na gina forever. Ug bisag unsaon nagdasmag sa mga problema sa kinabuhi, mukupot gid ka sa Ginoo, mutuo gid ka sa Ginoo kanunay. Di jud ka moundang sa pagtuo sa Ginoo. Nganuman, ihatag man gid na sa Ginoo sa imuha ug walay bawi-ay ang pagtuo sa imong kasing-kasing. Busa mulahutay gid ka. Tinuod na nga ang mulahutay maluwas. Ug ang tanan nga nagtuo tinuoray sa Ginoo maluwas gyud. Katong mga kanoa nga mga helper kunuhay, helper kanako. Primero gatuo-tuo kunuhay. Pero pagkadugayan, pag-abot og 50 ka tuig, 30 ka tuig, 60 ka tuig, Noah, bugo man ka Noah. Ahabay baha nga tan-awa ro ng sapa, walay baha. Baha, sabi baha. Karon si Noah na lang iyang mga anak gabuhat og arka murag buang. Si Noah og iyang mga anak, iyang asawa ug mga anak, daughter-in-law niya murag mga buang. Gahimo og arka unya ang yuta walay baha. Pero kay nagpakabuang man sila tungod sa sugo sa Ginoo, sila mo'y gibless sa Ginoo. Sila maoy gitagaan sa Ginoo kaluwasan gikan sa lunop. Ingon ana ng mga igsoon, kamo bitaw nga gatuos kang Kristo Jesus, mura mo mga buang sa mga mata sa tao sa kalibutan. Maabot ang impierno? Unsa pa impierno ni ani? Maabot ang hukom, mababalik si Kristo? Ay kabot-bot ana Mutuo mo nga gibuhat sa Ginoo ang kalibutan. Bot-botan ang tinuod ana kay ga-evolve ang kalibutan gikan ta sa Big Bang, gikan ta sa unggoy. Amo ni tinuod imposible nga ang invisible mubuhat ang invisible. Imposible kana. Mo na ilang gituuhan mga igsoon nga dili posible nga buhaton ang visible nga butang sa invisible. Pero kita gatuo kita nga ang tanan gibuhat pinaagi sa pulong. Verse Hebrews 1:1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita.
Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon nagikahimutan sa Dios. 3. Pinaagi sa pagtuo na sabta nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Ang mga butang nga makita gihimo sa mga butang. Ang mga butang nga makita gikan sa mga butang nga dili makita. Diba? So kini makita man no? Kini makita man gibuhat ni sa dili makita. Mo na mga igsuon. Pero para sa mga atheist dili gato Ginoo, imposible nga ang mga makita gikan sa dili makita. Buang ra mo to niya na. Mo nang mabuang ta para sa mga atheist. Buang ta para sa mga dili gato Dios. Sama ra gud kang Noah, mura silag buang ngano man. Gahimo silag arka. Gatudlo sila nga nailunop nga kung imong lantawon makita nimo wala gilunop. Sa paglunop ani ay gwapo kayo ang pangitabo sa palibot. Mo na may gisuon, mura tag mga buang pero sa diil lang nga mura tag buang para sa kalibutan. Kay gatuo ta sa dili makita. So malabot nga time maulawan lang sila. Kita mo ay maalamon sila mo ay nahimong buang. Tanawa tong mga tao, mga igsuon nga wala misuod sa arka. Nagmahay sila. Sinuwa madang insakto di ay. Noah, ablihi ang pultahan, pasudlag kami. Niingon si Noah, gisulad-an na sa Ginoo ang pultahan, ug di na ako na maablihan pa. Bisa unsa lang singgit, Noah, kaluhiin taon kami, wala na chance. Ngano man, nasa close na sa Ginoo. Ingon ana pud ang mga tawo mga igsoon sa umalabot nga time. Panahon nga ilabay na sila sa impyerno, moingon sila, Ginoo, kaluhiin taon ako, Ginoo, luwas ako di ani. Moingon ang Ginoo, wala na chance. Humana ang chance para kaninyo. Sa impyerno bitaw may igsoon adunay weeping and gnashing of teeth. Adunay panaghilak o pagkagot sa ngipon. Kabalo mo nganong ginaingon sa Bible nga adunay pagkagot o paghilak dito sa lake of fire? Ngano? Maghilak sila kay ginalitson sila sa impyerno. Adlaw gabi walay pahulay ingon ang Bible. Adlaw o gabi walay pahulay ilahang paganto sa impyerno ingon sa pinadayag. Unya magkagot sila sa ilang ngipon. Kabalo mo ngano magkagot sila sa ilang ngipon? Kay bisag unsaon nila pakiluoy sa Ginoo nga kuhaon sila diadto apan ang Ginoo dili mohatag kaluoy kanila. Dili mohatag gugma kanila. Busa ang ilang pagpakiluoy mahimong kasuko batok sa Dios. Apan kamo nga nagtuo sa Ginoo karon, kamo mo ihiyahay. Bulahan ang mga tawo nga ituo bisan wala nakakita kaysa mga nakakita apan wala mo tuo. Now, tungod kay si Noah nituo man sa Ginoo, unsa gihatag sa Ginoo kaniya? Pagkamatarong. Niining paagiha gihukman niya ang sad-an. Ang tibuok kalibutan og nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Tanawa mga igsuon, daghang mga tawo nga galales mahitungod sa pagkamatarong. Ingon ang Ginoo, matarongon kaniya pinaagi sa pagtuo. Mga igsuon, matarongon sa Ginoo ang tawo pinaagi sa pagtuo. Once nga motuo ka nga ang Ginoo usa ka Dios, once nga motuo ka nga si Kristo usa ka Dios, once nga motuo ka nga siya usa ka manluluwas, once nga motuo ka buhi nga pagtuo ha. Sama nino buhi ang pagtuo, nibuhat gid sa arka. Once nga buhi ang pagtuo nimo, kana nga pagtuo, i-honor sa Ginoo, tagaan kanya gift. Unsa nga gift? Righteousness. Once nga motuo nga gud ka mga igsoon, buhi nga pagtuo ha, imong pahimot-an ang Ginoo. Basa ra gud sa kanang Hebrews 5 ug 6. Hebrews 11:5 ug 6. Tungod sa pagtuo, wala namatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Tungod sa nganon sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Ginoo. Kabalo mo sa rason nganon nakapahimuot si Enoch sa Ginoo? Nag-ingon ang kasulatan nga wala pa kuha si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios,
walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang moduol sa Dios kinahanglan gayud nga motuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Now, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Meaning, gatuo si Enoch sa Ginoo nga naa ang Ginoo. Ang Ginoo nag-exist naa siya. Busa na pahimuot niya ang Ginoo. Mao ka na mga igsoon. Okay. Mas nga motuo ka nga naay Ginoo, imo siyang Lord, imo siyang Savior, naagid siya, nag-exist kayod siya. Uy, ako kang taga gift. Ako kang tagaan og kanang maayo nga works, Ginoo, lipayon ko, i-worship ko ikaw. Okay. Gitawag ka na og living faith. Wholehearted faith, kinasingkasing nga pagtuo. Romans 10:9, kinasingkasing na nga pagtuo. Dayon James chapter 2, buhi nga pagtuo. Ang buhi nga pagtuo mobuhat og maayo. Ang patay nga pagtuo dili mobuhat og maayo. Ang buhi nga pagtuo tagaan og gasa, righteousness. Ang patay nga pagtuo dili tagagasa, dili tagag righteousness. Apan tagaan siya og silot, mao ang lake of fire. So mo na may gusto na akong topic karong gabi, ang pagkamatarong ni Noah. Paano niya nangkon ang pagkamatarong? Pinaagi sa pagtuo. Pastor, lahi man pamaagi sa kaluwasan sa Old Testament, pinaagi man sa pagbuhat og maayo. Mga igsoon kanang pagbuhat og maayo, resulta na sa imuhang pagtuo. Tanawa ra gud sa verse 1. Verse 2. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon, gikahimut-an sa Dios. Sa English pa, pinaagi sa pagtuo nakabaton sila og good nga report. Example, tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios. So tungod sa pagtuo naghalad siya, meaning tungod sa pagtuo nagbuhat siya maayo. Dayon si Noah, tungod sa pagtuo namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios. Tungod sa pagtuo si Noah ni-obey sa mga pasidaan sa Ginoo, di ba? Ang pagtuo mamunga og maayong buhat. Tanawagan ni sa verse 8, tungod sa pagtuo misugod si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios. So ang maayong buhat, ang pagsugot sa Ginoo sa iyang sugo, bunga kana sa pagtuo nimo. Pagtuo nga buhi. Tanawagan na sa verse 11, tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan. Sa verse 1 si Sarah. Bisan tuod nga tigulang na siya kaayo, o si Sarah dili na makapanamkon, misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay, nagayod mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat sama sa kadaghan sa muituon sa kalangitan, sama sa balas sa baybayon dili mayhap. Dagan kaayo. Tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Tungod sa pagtuo mga igsoon. Ang pagtuo nga buhi motudlo kana nimo pagbuhat og maayo nga buhat. Busa may igsoon, ang pagtuo nga buhi enough na para ikaw luwason sa Dios. Tinuod gud na nga pagtuo, buhi gud na nga pagtuo. Naglibog ba sila mga igsoon nga pagtuo lang makaluwas na? Pagtuo lang. Unsa nga pagtuo? Buhi nga pagtuo. Yes mga igsoon, buhi nga pagtuo enough na kana nga naman kanang buhi nga pagtuo mobuhat gid na siya og maayo. Dili man na fake nga pagtuo. Gani ang pagtuo is langkob ka na, dako kay na. Ang pagtuo dako kay na, wala bag umbrella pagtuo. Pagtuo ana diha ang mga anak nga maayong buhat, anak nga worship, anak mo na mga anak sa pagtuo. Okay, nagets ba ninyo unsang pagtuo? Tungod sa pagtuo, gisaad ni Isaac kang Jacob ug kang Esau ang mga panalangin sa umalabot. Tungod sa pagtuo, gipanalangin na ni Jacob ang duha. Tungod sa pagtuo, nagbuhat sila. Tungod sa pagtuo, si Jose sa hapit na mamatay, naghisgot mahitungod sa, di ba? Naghisgot siya, meaning nagsulti siya mahitungod sa iyang bukog nga kuhaon gikan sa Ehipto, dalong padulong sa Kanaan. Verse 23, tungod sa pagtuo, ang mga ginikanan ni Moses nagkahimo sa pagtago kaniya. Tungod sa pagtuo, ang pagtuo nga buhi mutuklod kana nimo sa pagbuhat og maayo. Hebrews chapter 11.
Tungod sa pagtuo mikagayo si Moses gikan sa Ehipto sa walay pagkahadlok sa kasuko sa hari. Hebrews 11:27. Mo na mga igsuon nga makaingon gid kita nga pinaagi sa buhi nga pagtuo maluwas na kita. Kay pag main kag buhi nga pagtuo, langkob na kana siya. Langkob na kana siya. Ha? Ang anak sa pagtuo maayong buhat. Ang anak sa pagtuo pag-worship sa Ginoo. Ang anak sa pagtuo mao ang paghigugma sa Ginoo. Basta kay ang pagtuo nimo buhi nga tinuod. Pero patay nga pagtuo tuo lang, di na makaluwas. Gatuo ka unya ga-disobey ka sa Ginoo, piki na nga pagtuo. Ha? Ikaw, Kristohanon, kunuhay, sa ngalan lang. Kristohanon ka pagkatapos always ka ga-disobey sa Ginoo. Kristohanon daw ka pero di ka gasimba sa Ginoo. Piki ang pagtuo nimo. Dili ka maluwas. Nga naman, wala may bunga ang imuhang pagtuo. Kung walay bunga, patay na. Di ba ang tanom, kung walay bunga, patay man? Patay ang gamot, patay ang sanga, patay, walay bunga. Tanawa ragud ang pagtuo nga tinuod. Tungod sa pagtuo, mikagayo si Moses gikan sa Ehipto. Tungod sa pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pagsaylo. Tungod sa pagtuo, gipili ni Moses ang pag-antos uban sa mga tao sa Dios kaysa bahandi dito sa Ehipto. Tungod sa pagtuo si Moses sa dako. Tungod sa pagtuo si Moses sa dako na siya midumili nga tawgon nga anak sa babae, anak sa Paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulo sa sala sa sulod sa mubong panahon. Naghunahuna siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Mao na mga igsoon ang pagtuo nga tinuod. Ang pagtuo nga tinuod mubuhat og maayo, resulta og maayong binuhatan. Pusa tinuod ang by living faith alone. Pinaagi sa pagtuo nga buhi lamang maluwas na kita. Nagets ba ninyo mga igsoon ang akong explanation? Ha? Ang pagtuo kung lay pamuhat patay, sakto ka, no? Pero tungod sa pagtuo si Abel naghalad ngadto sa Dios og mas maayong nga halad. Mao ka na ang living faith. Mao ka na ang living faith. Kung ana kay living faith, enough na ka, maluwas na ka na nganuman. Pag ang pagtuo nimo tinuod, mo worship man ka sa Ginoo. Pag ang pagtuo nimo tinuod, mahigugma man ka sa Ginoo. Pag ang pagtuo nimo tinuod, buhi na mabuhat man ka og maayo para sa Ginoo. Unsa nga paagi pastor nga maka-disobey ta sa Ginoo? Daghan pamakak, di ba? Now, what if magkasala ikaw? Mawala ba ang pagka anak nimo o dili? Pagtuo what if magkasala ka? Mawala ba imuhang kaluwasan o dili? Giovanni Mangadlaw. Now, ingon sa Bible, kung ikaw gasimba kang Maria, of course, dili ka malangit. Kaya ingon sa Bible mga igsoon. Ingon pa sa Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 8. Ang mga talawan, ang mga magsimbag Dios, Dios. Simbag Dios, Dios, meaning dili tinuod nga Dios. Itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So, kung tinuod ka nga gatuo sa Ginoo, ang Dios na ganang simbahan nimo, di ka mo simbag tao. Si Maria tao man lang na siya. Okay. So, dili mawala ang kaluwasan na kung makasala ka. Natural makasala magid ang anak. Lantawa lang gud na ang inyong mga anak sa inyong balay, di ba makasala man na. Inyo ba nanggi patay? Nakasala ka anak ka ko kutsilyo, ice pick, dunggabon ta ka. Patyon ta ka. Ilabay ta ka sa sapa kay nakasala ka gibuak ng baso, dili. Imo lang siyang bunalan, disiplinaon na nimo siya, pag-uhon nimo iyang kinaiya, pero dili nimo tangtangon iyang pagkaanak, anak ra gyapon siya nimo.
Ha? Ingon ana gihapon ang atuang pagkaanak sa Ginoo. Dili mawala, pero disiplinaon lang kita sa Ginoo. Hala, nakalimot ko. Hala, ako importante nga ko. Nakalimot ko ba? Pili Pastor kay gisulayan. Okay. Sa akin, sa chatan. Ako yung limtan. Excuse me sa mga igsoon, ha? Excuse me po. Taratatata. Okay. Sige, mao ka daw tong topic karon nga kagabion ang pagtuo ni Noah. Ang pagtuo ni Noah gi-honor sa Ginoo, gitagaan siya og pagkamatarong. So tanan bang tao anak sa Ginoo? Dili. Kath Balderrama, dili tanang tao anak sa Ginoo. Okay, mag-close na ta. Mag-close na kita. Ginoo, ikaw mag-bless imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, mag-count sa ako, ha? Okay na ba sa inyo mag-count ko? Q&A na kita, Q&A. Ingon sa John 8:44. Basahan na ninyo. Kamo sa inyong amahan nga maong yawa. Kamo gipanag-iyahan sa inyong amahan nga maong yawa. Ang gisultihan na katong mga Pariseyo. Nagpasabot nga naay mga tao nga anak sa yawa. Napi mga tao nga anak sa Ginoo. So dili tanang tao anak sa Ginoo. Ha? Ang anak sa Ginoo, modawat ka niya. Mutuo ka niya. Buhi nga pagtuo, ha? Pinagi sa pagtuo, ikaw magaingon ani. Pinagi sa pagtuo, ikaw magahalad sa imong kinabuhi sa Ginoo. Ay pangutana? Utang bang utang? Saulo, tingon si Saulo sa lugsogan, pakanon daw ko naglitson sa buhol. Ay, layo kayong buhol man. Salamat kayo Saulo, ha. Nalipay ko kay pakanon ko ni mong litson. Problema na Saulo kay busy akong life. Wala. Nagputi akong ba? Okay, sabay mo lang. Napay pong tanaw na. Vinmar Velasquez Sardo ka. John 1:12, pinagi sa pagtuo, pagdawat ng Kristo, mahimo kitang anak sa Ginoo. John 1:12. Zilin Balabat Bautista. Salamat Rosel Dua sa imong bulak. Ang bautismo usa ka na ka expression sa imong faith. Usa ka na ka simbolo lamang nga ikaw luwas na. Ang bautismo simbolo lamang nga ikaw luwas na. Imo lang gipakita sa public nga ikaw tumutuo na ni Kristo Jesus. Kung basahin mo sa Hebrews chapter 10 verse 44 down to verse 48, nahitaw diha nga naluwas siya una ay siya gibautismohan. Atong basahon na. Basing ka na maminaw sa kuha. Naay tao diha nga
gibot naluwas daan ay gibautismohan. Gabaptism of course na ako baptism. Nagbaptize ko. Atong this month lang nagbautismo ko. Paminaw gani mo ha. Buhat Gs 44 ngadto sa 48. Samtang nagsulti pa si Pedro, mikonsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. This is the moment of salvation. Si Pedro nagwali siya sa panimalay ni Cornelius. Ug samtang gawali pa siya, nituo na silang Cornelio. Apil ang mga sulugoon ni tuo na sa Ginoo. Ug sa pagtuo nila sa Ginoo, ni konsad ang balang espiritu kanila, meaning ni bautismo sa ila ba, spiritual baptism kini siya. Ni konsad ang balang espiritu sa ila, mo ni ang moment sa ilahang salvation. Then verse 45, ang mga magtotoo nga Hudyo nga taga Jopa nga nagkuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbuo usab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudyo. So gigasahan na kining mga dili Hudyo sa Espiritu Santo. Naminaw pa lang gani sila, gitagaan na sila og Espiritu Santo. Wala pa sila bautismo sa tubig ha. Gitagaan na sila og Espiritu Santo. Verse 46. Kay nadunggan Manila nga ang mga dili Hudyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdayeg sa Dios. Kini mga tawhana nagsulti og speaking in tongues, lahi nga pinulungan. Hudyo sila pero ang pinulungan lahi nga pinulungan. Lahi nga nasod nga pinulungan. So nakita nila nga ni konsad ang balang espiritu ngadto kanila. Kining tawhana luwas na kini sila. Ingon ni Pedro, kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon nga kami nakadawat usab. Doon na ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan or bautismuhan sila pinagi sa tubig? Ingon dayon si Pedro, busa misugo siya nga bunyagan or bautismuhan sila sa ngalan ni Kristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pila ka adlaw. So busa gibautismuhan din sila sa tubig. Nganuman nadawat naman nila daan ang Espiritu Santo sa diyang sila nagtuo sa Ginoo. So mga igsoon mao gani. Nayon nagwali, naminaw sila, nituo sila, nikon sa ding balang espiritu, naluwas sila, ug dayon ayha pa sila gibautismuhan. So luwas na sila daan, ayha pa sila gibautismuhan. Uy. So buwan na ito bag mga igsoon, ha? Makaluwas ba ang bautismo sa tubig? Makaluwas ba ang bautismo sa tubig? Kung tanawon nimo diri nga event, luwas na sila daan, ayha sila gibautismuhan. Bali ang bautismo usala na siya ka expression nga kita tumutuo na daan sa Ginoo. Pero ang magluwas gyud mao gyud ang Ginoo. Kumutuo ta sa Ginoo nga kinasingkasing gyud living faith, kita makabaton sa kaluwasan. So dilan na kutob mga igsoon, no? Mabuot ang panahon ba? Pila ra ka minutes? Roy Babor, hala. Niingon si Roy Babor nga butbut ni motor. Ngano kang butbut nga gibasa man ako sa Bible. No? Okay ra bang may mag-speaking of tongues during praise and worship? Unsaon na to pagkabalo nga? Wala mig speaking in tongues. Ang speaking in tongues is ingunani. Bisan dili ka kabalo mag-ininsik or Mandarin man na siya. Bisan dili ka kabalo mag Mandarin, makabalo kag Mandarin. Muna speaking in tongues. Tongues meaning language, lingua. From the Greek word lingua. Speaking in tongues meaning speaking in lingua. Lingua meaning language. Speaking in languages. Mo speak kag language nga Japanese bisan pag di kabalog Japanese.
mo speak kag language nga Chinese bisan pa di ka kabalo mag Chinese. So mga languages known languages dili kay unknown languages. Yes, Timothy, very know this is in the Philippines. Nga naman mura dai ko kanang kuan dai taga Manila. Bitaw, natural man utana siya na tungod kanabi mag-abroad nga Kristohanon, di ba? Misil Kamanian. Good evening po, Pastor. Advance happy birthday. Uy, happy new year na. Milay mabitad. Ang bautismo baghugas kang sala kag padayon sa pagbago. Wrong. Ang pagbautismo may isuon, wala na siya ang pagsimbolize sa pagtuo nimo sa Ginoo. Ang bautismo dili makahugas sa sala. There is only one makahugas sa sala, ang dugo ni Kristo. So, unsay akong buhaton para makaluwas? Unsay ingon ni Pablo, atong jailer? Unsay akong buhaton, sir, para maluwas? Ang sulti ni Pablo, tumuog ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka apil ang imong panimalay. Tumuo pagtuo nga kinasing-kasing, pagtuo nga buhi. Kanang tinuod gid ba? Dili ba ka? Basta motuo ka, mahigugma ka kaniya, ikaw makabaton sa kapasayloan, kaluwasan. Luke 7:50. Ang babae nga bayaran dautan kayo apan naluwas siya pinaagi sa iyang pagtuo. Luke 7:50. Luke 7:50. Ako basaw na. Dautan kini bayhana. Apan ang giingon ni Kristo kaniya, mao kini. Apan miingon si Jesus sa babaye, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli og pagmamalinawon. Ingon ni Kristo, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Si kinsay nag-ingon? Si Kristo na ang nag-ingon. Basi na po na po ingon nga bot-bot ani ha. Okay ha. Apan miingon si Jesus sa babae nga bayaran, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Oh, di ba? Mo din ning ingon sa Romans 5:1 nga. Pinagi sa pagtuo, nakabaton kita sa pagkamatarong ug naay peace with God. Okay? So karong kamong gaduha nga maluwas ba kamo pinagi sa pagtuo, ay na pagduha. Basta buhi lang ang pagtuo. Pauline Wenceslao, unsa man na brad, literal nga dugo ni Kristo. Basta dugo gani ang buti pa sa butana is death. Kay pag mag-shed ang death, pag moangkas kani ang dugo, mamatay ang tag-iya sa dugo. Pinagi sa kamatayon ni Kristo, mahinluan kita sa atong mga sala. Ang meaning anang mahinluan sa sala, meaning mabayaran ang atong mga sala. So pag mabayaran ang imong mga sala, wala na record sa sala ang imuhang kasing-kasing imong kinabuhi. Sa mata sa Ginoo, wala na record sa sala kinabayaran na pinagi sa kamatayon ni Kristo. So hinlo na kag record, cleanse na imong record, napasaylo na ikaw. Mo na meaning niya na. Dili ko UPC. Salamat Jumari Katigan sa imong stars. Thank you very much. Rini Magsayo. Nisel Kamanyan. Moingon ba kamo, Pastor, effective ba ang blood ni Kristo karon nga panahon? Effective ba ang death ni Kristo Jesus karon nga panahon? Hebrews 10. Tanawon ta kung effective ba ang dugo ni Kristo karon nga panahon. Kay niingon sila nga tungod kay dili na effective ang dugo ni Kristo karong panahon na tubig na sa sapa mo'y makahinlo sa atong mga sala. Ingon ang verse Hebrews 10:10. Tungod kay gituman ni Jesus ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Effective gihapon karon ang kamatayon ni Kristo sa iyang lawas, sa iyang dugo. Ngano man? Ingon dire, sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon. Tanawa ra, di ba? So,
Mao na mga igsoon ang ako ang giingon sa inyo ha, nga even until now ang dugo ni Kristo, ang kamatayon ni Kristo effective pa para ihinlo sa imong sala, basta lang ikaw motuo o mudawat kang Kristo. Ang pagtulunan, Brad, maoy magluwas ka nato. Ang pagtulunan ni Kristo may magluwas ka nato, sakto ka. Basta imong tuuhan ang pagtulunan ni Kristo, nga siya lang ang magluwas kanimo, dili ang tubig sa sapa. Okay? Ang tubig sa sapa, ang tubig sa dagat, usa lang na kapag symbolize ang kita, gilubong uban ni Kristo, namatay uban ni Kristo, o nabanaw uban ni Kristo. Okay, ngayon nasabdan wala. Welcome sa mga nagpasalamat. Thank you very much sa inyong pagpaminaw po. Nalipay ko. No? Good evening, Ling Zero. Mayet Fuentes, thank you. Mayet Fuentes, kinahanglan pa ba magpabautismo sa Holy Spirit para maluwas? Abi nimo, inigdawat ug inigtuo nimo kang Kristo. Automatic na ang Holy Spirit mabautismo sa imo. Dili na kinahanglan pasultian ang Balaang Espiritu nga bautismohi ko Holy Spirit. Automatic na mubautismo siya sa imuha bisan pagdili ka moingon. Tanawa gani ang Acts 10:44, samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Nakadawat na sila sa Holy Spirit. Nikunsad na ang Holy Spirit sa ilaha bisag naminaw pa sila. Wala na sugo ang Holy Spirit nga, Holy Spirit, adtua sila ka, bautismoy sila, wala. Spiritual kini nga panghitabo, dili kini makita. Mao kini ang makaluwas, ang bautismo sa Holy Spirit. Dili ang bautismo sa tubig. Remember, ang makaluwas, ang bautismo sa Holy Spirit. Dili ang bautismo sa tubig. Kaya ang bautismo sa Holy Spirit mao kana siya ang magkuha kanimo gikan sa kingdom sa darkness ngadto sa kingdom sa light. Mao kana ang magkuha, mao kana siya ang magkuha kanimo, mao kana ang maghimo kanimo bitaw nga member sa body of Christ. Basta magpabautismo, basta bautismohan ka sa Holy Spirit, mahimo kang member sa body of Christ. Mahimo kang appeal sa kingdom ni Christ, spiritual kingdom ni Christ. Okay, nakasabot na ba kamo, mga igsoon? Nabay nasabtan? Ang bautismo sa tubig dili kahinlo sa sala. Ang dugo lamang ni Kristo ang makahinlo sa sala. Ang makaluwas dili bautismo sa tubig. Ang makaluwas bautismo sa Espiritu. Pastor, mabasa ang bautismo sa Espiritu. 2 Corinthians 12. Mabasa mo 2 Corinthians, daghaman ka na siya, akong grade sa daghara. Ay 1 Corinthians 12 di ay. Awa, maminaw ka mo. For by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and we were all made to drink of one Spirit. Namon pinaagi sa usa ka espiritu, kita na bautismuhan into one body, into meaning ikaw gibautismuhan ngadto sa usa ka lawas. Hudyo man ka o Grecianon, no? Slave man ka or free, now ikaw gipainom sa usa ka espiritu, ang Holy Spirit. Now, pagtuo nimo sa Ginoo, ikaw gibautismohan sa balaan nga espiritu ug nahimo kang membro sa one body of Christ, the church.
Kumusta? Nana? Gilbert Calonso, wala ko gets. Paspas kayo. Isdada Moral. Okay na. Okay, I think diyan ko to ba ang lesson karong gabi eh? No? Okay na ha. Saman, pahit na ta. Ha? Ugma na punta sa Sabado. Be, isulti daw ba kung sa inyo na-learn? Na kung sa inyo na-learn? Ans Rivero, need ang baptism para ipakita sa public nga kita tinuod nga anak sa Ginoo. Anak na kita daan sa pagtuo na to nga tinuoray sa Ginoo. Automatic ka na, bautismo na kita sa Holy Spirit. Human sa baptism sa Holy Spirit, kay ikaw nituo na sa Ginoo, magpabaptize na pod ka sa water. Para ipakita lang sa public nga ikaw tinuoray na nga gatuo kang Kristo. 8:30 ugma. Pastor, sad karon ra ko nakakita. Biangko recto. Ngano man biangko recto? Ay karon pagkakita? Sige lang. Napay daghan. Ug tagaan kog long life sa Ginoo. Masira ko wali. Maya Bulion. I learned a lot, Pastor. Salamat. Praise the Lord, Maya. Ans. Amen. Lynn Utang. Itang. Gings Pearl Sanaol. Ay, sunal. Pinagog sanaol. Sunal dito eh. Okay, good. Pastor, unsa nga ngalan ang baptism ninyo? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Pwede po nang in the name of Jesus. Walay mistake. Kung gusto ka mo makabalo mahitungod sa Trinity, na ako'y video about Trinity. Trinity is the truth. Si Kristo usa ka Dios. Ang Father isa ka Dios. Ang Holy Spirit isa ka Dios. Pero naalay isa ka Dios. Aloha, daghan. Oy, amen. Aloha. Nakadin na katong ala. Bianco. Busa di ay. Marjon Gapor Kimo, na bless ko. Amen. Salamat. Watching from North Caloocan po. Okay. Sama Pastor, in the name of Jesus, Pastor. Okay ra. Wala na sayo. It's Patad sa Zapeth. Pura. Gangs. Learn. So, amen. Florence, yap. Wing. Sama tayo ba sa bisag dilit kasi ba ito? Wing. Joyce. Okay. JC. Amen. Ricky Limpa. Inday. Timbal. Biang correct. Very good. Vicky. Okay, good. Isabelita. Sige be. Mag-message ako ng Isabelita. Hay naman to kung dara. Isabelita, tanawa gina Isabelita ha. Ako ba gining gihaguag kuan. Hatag sa imo ha. Isabelita. Uy. Unsaon kung paglantaw ang Isabelita?
Isabilita. Pag comment o isabilita ber, makita na ko imong nga dayon isabilita. Isabilita. Ano to sa isabilita? Nawa man. Ako na lang i-comment rin sa akong kuan ha. Kamu na lang bahala. Nara isabilita akong i-comment isabilita. Na ako link ang gihatag isabilita. Uy, haka tong link. Di lagi makita akong link. Naghatag na akong link. Nara. O, na-link ko. Isabilita, na-link. Muna siya ang video of alternate isabilita. Pastor, wagtas. May gabi, Florence. Okay, Pastor, pero where are you from Bisaya? Mampud ka. O, alubihid po. Altiva. Okay. Kabamud. Human lang sa pastor. Okay. Kay Bert, Pastor na ay magwali amo nga si Jesus iyang pagbalik magkataw pag-usap og sa sayop na. So, sipit ng China. Siya, muna, China, piki ng China. Sakto, Giovanni, Mangadlaw, Generos, Amen, Isabilita, Nabila Carlos, Isabilita. Okay? So, dahil lang takutob karon kay 1 hour na ito ang kuan diskusyon, no? Mugbo lang ang wali. Mugbo lang. Nganong maimperno ang tao? Ang rason kay ang tao dili modawat sa Ginoo. Gahi man siya gulong. In short, iyarang gihatod iyang kaugalingon sa imperno. Mercy, shout out Mercy, Eric, Wagdas. Is topic after death, matulog ba ang tawong namatay? Conscious ang tao human na'y kamatay. Ans Rivero. Sama ni Abraham, nag-exulti siya kang Lazarus, diba? Namatay ni si Abraham, pero nag-exulti pa siya itong rich man. Luke chapter 16, verse 19, down to verse 31. Benjamin, hello Benjamin. Carlos, Evelyn Ali, Agkupra, yes. Okay? Evelyn Ali, thank you. Evelyn Palumpon, first fruit. Thank you very